Pebrero 25, 2023. Sabado, human sa Badlis. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Unya milakaw si Jesus ug nakita niya si Levi, usa ka kobrador sa buhis nga naglingkod sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, "Sunod ka nako." Ug mitindog si Levi. Gibiyaan niya ang tanan ug misunod kaniya. Unya si Levi naghimog dakong kumbira sa iyang balay alang kang Jesus ug didtoy daghang kobrador sa buhis ug ubang mga tawo nga nakigsalo kanila. Pipila ka mga Pariseo ug ilang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol batok sa mga tinun-an ni Jesus. Nangutana sila, "Nganong nakigsalo man kamo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala?" Si Jesus mitubag kanila, "Ang mga tawo nga walay sakit, wala magkinahanglag doktor, kundili ang mga masakiton lamang. Wala ako muanhi sa pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala aron maghinulsol sila." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.